Ganun gi apila ni nako og biberon kining kananan sa bata o kiring sudlanan sa gatas. Kani sila guys, dugay na ni sila nag ipon pero wala pa jud sila baby, wala pa jud sila baby. So basin di ay ganahan na sila maging baby kay naanay pang baby tulo ra gud pud ka klase. Meaningful man pud guys. I love you. Bitaw. Hello guys, welcome back to my channel. Today is July 17 and tomorrow July 18. The wedding day sa manghod sa ako ang banana. May ito ka man sa ginog banana. Anja, ang atong baton ron is magphotos tag atong irigalo sa kaslon ug mapuhon. So guys, before di ay ta magputo sa atong gift, so wala pa diha ka-subscribe sa atong channel, Robbie si Maggala, atong YouTube channel. Pa-subscribe na din guys, like, share kung pwede, and don't forget to click the notification bell guys, para always po tayo magkita-kits. Ayan, so akong ipakita ninyo guys ang atong i-gift sa kaslon ug mapuhon guys. So ang atong gift mao ni siya ay mao din atong gift guys sa ugma puhon kaslonon mo ni atong ihatag sudlanan ni siya og plato kani siya mo ni ijahang karton, and then atong sudlan og kanang ubang gamit pa kani pitsel, bowl seat, duha ka buksolod, and kani siya baso, tasa duha ka baso, duha ka tasa, anja kanang naay sabonirahan anja basig matinga mo guys nganong gi apila ni nako og biberon kining kananan sa bata o kiring sudlanan sa gatas. Kani sila guys, dugay na ni sila nag ipon pero wala pa jud sila baby, wala pa jud sila baby. So basin di ay ganahan na sila maging baby kay naanay pang baby tulo ra gud pud ka klase. Meaningful man pud guys. I love you. Bitaw. Kana mo na si Ja. Mo ni atong isulod diri sa kuan sa sulanan og plato. Uban ka rin akong gipakita ninyo ganiha. Atong isulod sa ibabaw ni kuan. Ay dili isulod na to sa sudan nagplato para kuan dili maigura ba sa sudlanan kay lisod og dako kay na watay kasud daghang ako nagpuro sa kanindara ni isud tanan mana ni dapoy kuan baso ana ning giputos daan. So diha ka kanita sa para sure jud ko na daghang mahatag nila gift para dami-dami na lang sila paliton puhon ug maglain na sila darang pa ni hala ipani ayan mo na purchase mo na isud sa kananay sudan nagplato. Di sila magmahal rin sila nagplato ka na ng mga sudaan. Uy, di mo arang. Ako'y arang ron. Ayan. So, ato na ni siyang i-cover. A few moments
usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako ang balak nung lirik ko sa atong isig usa. Mamuwag ang gugma. Hay nalit ang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylayi ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, amang makasabot man san sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhinatong duha, mamukhag ang gugma. Kay giduyan sa imong hala, nagiduyugan sa gitara. Kikitik sa imong pasiaw ang tanan akong kamina. A few moments So, human na ta og putos, guys. Magbutang na lang ta og ribbon. Na, human na siya putos. 3. Yan. Magbutang na lang ta og ribbon. one eternity later. Aho ani? Amu adi ay. Milimad. Saan may suda Oh, ni labot Baksan? si pare ubit. Ha? Oh, bay labot pa ubit kay Ijara. Mo lagi amu ani. Amu ani family. Pakita po diri ate kay nag-vlog ko te. Ay sana ginoo ko. Hi. Hi! Busy ka motos. Lagi? Kisa pa magpaputos. Isa magpaputos diha. Kaya itong pusto. Dauroy ka ng ang karton mong gudati kay dili. Ang karton ba kay dili siya ka ng oo, wow wow. Ikaw, ako, usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako ang balak nung lirik ko sa atong isig usa. Mamuwag ang gugma. Hay nalit ang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylayi ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, amang makasabot man san sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako,
usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhina tong duha, mamukha. Human na jud guys og putos nabutangan na sad og ribbon. Na mo na muna in taon jud punog himo-himo daning ribbon na gimao-mao na gajud pud na. Madana siguro guys no. Diyan hotda na pod mignim tag gisuwatan na laman. Papel da oy magbuo. Dana. So humana na jud ay tagputos guys. Tulo ni sila kabuo kay napoy nagpaputos na ho kaniyo panibutin ng pangalan ja og kiri pod lain po ni Zag tag-ija. Ayan. Mao na ang atong giputos rong palisa. 2 hours later. What's up guys? Humana jud ta og putos sa atong gift para ugma. And daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw sa ato ang video. Daghan kayong salamat sa inyong pag-uban nato sa pagputos. Og sa wala pa diha ka subscribe guys, please subscribe na guys sa atong YouTube channel, Ruby si Maggala. And don't forget to hit the notification bell guys para lagi tayong magkita-kita kits. Bye bye. Bye.